Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jandi, 40 anyos, taga Mabolo, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong tiil nga hangtod karon way undang ang paghubag. Aron yung isabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Congratulations, Jandy. Promoted ka na. Salamat kay ma'am. Og tungod niya na, mag-celebrate ta. Naay Unli Seafoods nga bagong abli. Mga unta dito. Sige ma'am. Mao ba? Nangaon day mo gapon? Oo. Kung saan nga wa man ka-absent man ka. Malagi. Pero di ko palabot nga dili ko maka-appeal sa celebration sa imong promosyon oy. Angay lang gid nga manglibre gid ka. Tagay taon niya. Di juga pagkansira. Ako sige. Jandy, ikaw may na-assign nga mao'y ipada sa probinsya, ha? Plano nga magtukod og laing office didto. Og ikaw mo'y mo train sa mga tao niya didto. Okay ma'am. Mga pila ko kaadlaw dito ma'am. Mga usa ka buwan. Okay ma'am. Mingawa din sa probinsya eh. Ay, sakto. Magpalit ko beer be. Pangkatog lang. Ay. Aray. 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 Kasakit sa kutiin eh. Ano? Oh. Uy. Nihubag ba ni? Wara ba ko'y kaila din hida? Hubag ka gano'y. Agay. Sakitay kapon eh. Naun sa maghani. Nahan. Ha? Gout? Oo, sa ako na ibawaan. Basta mo saka og maayo ang level sa imong uric acid, mo nang mahimo siya og gout. Unsa may akong itambal ani nga? Wala ba ko'y daang nga tambal din eh? Ug dili po ko makabarog tungod sa kasakit. Unsa uman din ako? Na problema kayo ko kay first time pa nako nga nakasuway aning sakita. Wagod ko'y idea kung unsay nakaingon ani o kung unsay akong itambal. Ilabi na nga timing kaayo nga naa ako sa probinsya ug wa ko'y kaila. Maayo na lang gani kay timing nga naay niabot ug maoy nakatabang nako. Unya, Inom mo lang tubig ko. salamat kayo ha. Isa pa yan. O ayaw ang hilabti ang labakara nga akong gibutang si mong tiil, ha? Unsa ni imong gibutangan ninoy? Pinabukalan ng aluya. Niya akong gihumol ang labakara. Yan mo na akong gibutang sa imong tiil. Ano ibuhato na mo para mahiyos ang hubag. Mura ka balikon og mga buntag, ha? Sige noy, salamat. Agay, ikasakit sa kong tili. Isamot magkasakit. Balik pagkatong tiguang din eh. Oh, tugtade. Ay, salamat taon. Noy! Noy, tumangi ko, Noy! Oo ko. Ni hubag man samot dong, oy. Nisaka namang sakit na yun eh. Murag di buok paan na ako ang nisakit og maayo. Yala. Pakuha lang ka din sa imong mga kauban sa trabaho dong. O padala sa ospital. Masig putlo niya ang imong tiil. Unsa, Noy? Ayaw na, Noy. Ay, hindi kong padala sa hospital, Noy. Ako lang una ning inog pindeliver. Ya, kumusta naman? Arang-arang na, Noy. Madadaan na lang ang sakit. Pero wa mo ginam heals imong tiil dong, Mo lagi na eh. Ug sakit lang gyapon kay siya kapon. Doktor na mo ay kinahanglan mo na dong.
Sa tamtang di pa uway ang tanan. Noy, sige ra gyud og balik-balik ang sakit. Ug ang hubag, way hiyos-hiyos. Pero ako laning giantos kay mahadlo ko sa giingon sa tiguang nga basin og ipaputol ang akong tiil. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa gyud ni nga sakit ang akong gipamati? Sakto ba ang giingon sa akong asawa nga basin og gout ni? Ikaduhang pangutana. Karon pa jud ko nakasuway ani. Wa may nausab sa akong lifestyle. Maong nahibong ko nga kalit lang kong gibati aning sakita. Unsa gyud ay mao'y nakaingon ani? Ikatlong pangutana. Giinan na kog pain reliever ug niarang-arang ang sakit. Pero ang hubag, wa gyud bawa. Kung mao ni gitawag og gout, may tambal ba aning sakita? Ug unsa man sad? Ikaapat o katapusang pangutana. Nagsugod ang hubag diri sa akong tiil. Unya karon kay nag-anam nagsaka padong sa akong paa. Tinuod ka ha ang giingon sa tiguang nga basin og putdo ng akong tiil ani? May mga kaso na ba sa sama ani nga sakit nga naputlan og tiil? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jandi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako adya sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological problems kay usa man ako ka psychiatrist, mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa masulat suliran di kanamo. Pwede kang padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sang buhatan sa 3rd floor CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga love of money is the root of all evil. Forbida bay, millions, billions na imong kwarta sa bangko, musige lang gyapon kag ngitag kwarta pinagay sa mga illegal nga mga pamagi. Di pa gyapon ka dato bay, pobre gyapon ka. Unsa may definition sa dato? Ang dato, mga tao nga kontento naman kung sa may mga blessings, sa may mga material things na siya. Thankful siya, gratitude, nga naa siya nana. Pero kung daghan na kay ka, di pa gyapon ka kontento, di pa ka dato. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Zanday, 40 years old, taga Mabulo. Hugbag ko no iyang tiil. Silingan tingalin. Asaman ka sa Mabulo, Zanday, taga Kasambagan ka. O de, Mabulo maning tika. At bang Kasambagan, no? Dool ba ka diya sa kanang SM, dool ba ka diya sa Mabulo Police, o di ba ka dool simbahan, o di ba ka dool sa Kasulpik Hotel. Okay, so regards din sa mga taga Mabulo, mga Embalsado family, mga Kasambagan, no? Diya sila si Bob Ugros Trinidad, no? Mga tennis players sa Villa Aurora Tennis Club. Mga si Lakay, Narcisi Lakay, Colonel June Albisa, Jerry Nadila, Lulong Bantilan, ta naman diya mo sa Villa Aurora Tennis Club, no? Si Mike Balaso, Mike Tungson, no? So, ng uban, sunod lang po kay actually sunod lagi kay dili na kayo ko active sa tennis, ay malimot ako sa yungan. Pero sa tanan ng mga tennis players na naminaw na to karon, maayong pagbaminaw. Labi na gyud sa sugod sa Denliti, no? Si Ariel Luzon, Lloyd Goso, si Nestor Coscos, no? O si Pat Katigan, musta naman diya, no? Going back to our sender, si John Day, may tugod ni siyang tiil, no? Wala nang paningkamutan John Day, ha? Unang pangutana, unsa man gyud di ay ni nga sakit ang akong gipamati? Sakto ba ang giingon sa akong asawa nga basin og gout ni? Well, kanang gout, uric acid problem na. Hinumdum na inong ko ni Kay atong electrician rin pagsuda ko diri sa record room sa
dok sakit akong tiil. Gout na ba ni? So, posible na siya nga gout, no? So, taas ang uric acid, please minimize intake or taking high uric acid food like internal organs, no? Ay ang problema gyud ta na. Okay? So sunod ni punta na. Karon pag yun ko nakasuway ani og wala may nausab sa akong lifestyle. Maong nahibong ko nga kalit lang gyud nga gibati aning sakita. Unsa man gyud ay nakaingon ani. So ang nakaingon ni ani is diet, no? Ang cause ani is arthritis or trauma diha or naabay problema sa imong joint or tendon yang dapita sa imong tiil. Kay kung ang imong joints or tendon affected, sakit gina. Ang massage will not resolve it. Kung naa kay cyst, labi nag tendon cyst diha, no? So dako kayo ang problema kinahanglan surgical intervention, no? Mas maayo gud makita ni siya dyan day, no? Usa ka surgeon, no? Without treatment madaraman, pero kung pananglitan ma-infected na, magkinahanglan nakaog mga tambal ni ani. Orthopedic surgeon gud ang mutan-aw ani, no? Kinahanglan ang tambal naman gani para paghuhupay lang sa sakit, posible ka mo take og acetaminophen, ibuprofen or naproxen para pag-alibyo sa sakit. So, kung dili na siya matangtang o kung sa may nakaproblema na, basig na foreign body po, no? Sakit ang imong lapa-lapa, imong tiil. Makuha gina siya. Sunod nga pangutana, nagsugod ang hubag sa akong tiil unya karon kay nag-anam-anam naman nagsaka padung sa akong paa. Tinod ka nga ingon sa tiguwa nga basin og putlo ng akong tiil ani. May mga kaso ba nga sama ni ani nga sakit nga naputlan og tiil. Di kayo gihadlok ta ka pero nay mga kasing naputlan og tiil, no? Labi na kung taas ka blood sugar, diabetic ka. I just hope nga dili ka diabetic. Anyway, bata pa man ka, 40 years old pa man ka, no? So go and see an orthopedic doctor, no? Para makuanin nimo, makonsulta gini nimo. Mara akong tambag, no? I hope nga dito maabot diha nga maputlan ka og tiil, paitasan no maputlan og tiil. Okay? So, alarming ni siya. Ang cause niya ani is murag kuan bitaw, John G, murag wear and tear sa auto. Wear and tear na arthritis, kung kinahanglan og surgery, we may do it as soon as possible. Kinahanglan ka og professional opinion sa usa ka orthopedic surgeon. Daghang kay taday diri sa Cebu, no, mga orthopedic surgeon. Na dia si Janos Vizcaino, o iyang anak, dia si Poy Ilano, ha? O ni ako mga kaila nga maayo mga opera og mga yung aning problema, ha? So doon nga to nila, yung nalang nga girepair mamedok ni Dr. Rene Obra. Okay, so now takasabot ka sa kong speaker ni mo, John J. Ug nga to sa libuan, millions nga naminaw sa programa kini akong suliran. Moingon ko nga until the next time, hasta la vista. Mayong pag-abot balik diri sa Pilipinas, Dr. Kin Silio